Gamay nga mensahe lang guys. Ayaw sa i-scroll. Mayong adlaw or mayong gabi kanatong tanan mga igsoon. Ani ana usab kita sa atong Kristohanong Pinoy podcast nga nagdala og mensahe sa pagtuo ug paglaom. Ako lang i-share mga kaigsuonan nga ang tema karon mao ang paglaom ug kalisdanan. Sama sa makita ninyo sa akong background, si Jesus mao ay paglaom sa kalisdanan. Nahisulat kini mga kaigsunan sa Roma Kapitulo 12, versikulo 12. Giingon, pag malipay kamo sa paglaom, paglahutay kamo sa kasakit, ug pagpadayon kamo sa pagampo. Bisan unsa kalisod ang kinabuhi mga kaigsunan, adunay paglaom nga gikan sa atong buhi nga Dios, ang atong Ginoo nga dili gayud mawala. Kuyugi ko ninyo samtang atong tukion unsaon pagpadayon sa pagtuo ug paglaom bisan sa pinakalisod nga panahon. Salamat kaayo sa inyong pagpaminaw mga kaigsuonan. Dumi nga ang kalisdanan dili siya katapusan. Kaya ang Ginoo mao ang atong kusog ug ang atong dalangpanan. Makita kana sa Salmo 46 versikulo 1 nga nag-ingon, ang Dios mao ang atong dalangpanan ug kusog. Usa ka tabang nga dali sa tanang kalisdanan. Padayon ta sa paglaom ug pagtuo mga kaigsuonan kay ang gugma sa Ginoo magpabilin hangtod sa kahangturan. Kini ang mao'y akong i-share o ibilin karong kagabion. Kini ang Kristiyanong Pinoy Podcast, nagdala og mensahe sa pagtuo, paglaom ug gugma. Hangtod sa sunod nga episode, padayon ta sa pag-alagad o paglaom sa Ginoo. Ayaw mo kalimot og share og subscribe sa akong channel para makita po ninyo o ma-notify mo sa sunod nako nga video. Dalay ko ng Diyos hangtod sa kahangturan. Mayong gabi ka natong tanan.